Siya si Michael, walay ginikanan ug sayo sila gibiyaan ug kugihan nga pagkatao ug naningkamot nga mapahuman niya ang iyang igsuon ug eskwela ug maun ni ang iyahang istorya. Asa manigikan niya? Palingki? Wow! Lami lagi niya. Salamat ya ha. Salamat kaya ha. Kay nakakapingin sa kong tapat. Lami yan. Iyak eh. Ano niya? Ngitan ko ka. Ano mana? Baon? Salamat ya. Ya, selamat ya. Malik ko po. Ito na kuya. Boss, itang brasa dito ba? Sabi nga og tubig. Tinood ka? Tinood kay boss, makita gan ako na ng lakaw daw so. Kilid ba? Nga nagdadalag sa ako. Nakamayong ka siyang naong. Nakamayong kay boss. Kabalo naman siguro ko sa may tabo sa mga klase nga tao nga parehas ana nga abusado. Si ato na to boss. Banang taga boss. Kaya tagaan na to o kuwan, parangal. Sige, tara. Bos, balik mo na, bos. Balik mo na po. Sure ka mo na? Mo na, bos, balik. Mo dyan, nagwaya, bos. Mo dyan, bos. Tara.
Brother. Kabalo ba ka brother nga kana imong trabaho delikado kay na? Ha? Brother ay kadlok. Mga amigo mi. Ako ba si mga brother? Musabay ka sa mua. Sa mua. Kaya na may ihatag si mga opportunity nga basiday ikabag-os mong kinabuhi. Di ba? Oh, tinood na. Na opportunity. Ako pa si mga brother para matagaan yung nagdireksyon nimong kinabuhi nimo. Muuban yung ka. Dili lang kayo sige kagpagkatkalat rin sa kalsada. Ha? Ang trabaho pod. Ha? Unsay imong gihimo sa kung kauban? Imo giyabag tubig? Ha? Walay laing gahi diri, ha? Ha? Di ka magpakaigahi diri sa mong area, ha? Balo na ka? Ha? Sa sunod gani, pag makita di ka ngayon mo, yapo pa kag tubig sa mong kauban, ha? Tulong na ka sa imong tabon sa mo, ha? Sabog ka! Ayo. Aris po. Boss, maayos yung kaya, boss. Sisyo na ka sa mga boss ba? Oh, boss. Mayang ka na, so? Suon yan na, boss ba? Boss, marumaod yan na, boss ba? Maod yun, boss. Ay, boss. Hindi ka siguro, boss, nga. Ikaw na lang, boss. Ay, para di ka hilata ba? Pabutong na lang ka diri. Basing hadlok ka. Pero sige. Kapaon ako para si Mua. Boss, kay bago mo na, boss. Miss Beautiful. Ha? Kabalo ba ka, miss nga? Murag lampas ka ba? Ha? Ay, kabala ka kay di mati ka pasaktan. Ha? Palamian natin ka. Ha? Diri ka.